stop share. Screen share na ko ang kuan. Demo. CAD demo. Okay. Okay. Okay na. So, ali ko sa view, ali ko sa top view or sa 2D. Move. So, ako doon ang katong kuan. Top view niya. So, ang iyang diameter or radius 20, yang katong kuan radius sad 10. Go to circle. Radius, type R, enter, 20. Oops, gamay kayo. Makita mo na giring-giring ba? Di mo boto na mo type kag view. View, rest. One word ha, one word. Enter. Do you want fast zoom? Yes, enter. Range 20,000. Para smooth siya. O, ni smooth na. So, verify na to. Pilay ko an radius or diameter. Radius 20. So, drawing tag. Next one. Radius 10. Okay. Next. Offset ko kuan 140. Offset 140. Then copy. Line. Then copy. Then ang drawing sunod then offset 25. Offset 25. So ang top view na kung i-drawing guys ha. Top view. Of course, mo vary na siya depende sa imong drawing on ha, depende sa asay pabor. I-drawing na masayon na siya. Okay? Dili na sa tanang higayon nga top view ra gid mo drawing on ug una. Okay, observe, copy. So first na ko drawing on kanin dire. Babaw. So ako na siyang i-trim. Erase. Oops. Erase. Okay. Oops. Erase. Move. So ako siyang i-region. Region. So para mo connect din sila ang arc ug ang line or lines. Then balik na ko niya siya, move ang circle. Okay, so i-click na tanang mo, highlight na, so meaning connected ang arc ug ang three lines. So you go to 3D view. So mo ni siya. So pila man gibago ni tanaw nimong drawing, ang thickness niya 20. Offset, offset, extrude. Enter. 20. Then extrude. Oops. Mumakuan. Extrude. 20. So, mo na yung magamit ay subtract. Okay? Type subtract. Meaning subtract minus man no. Enter. So, select solids and regions to subtract from. So, imong select first ang object nga kuhaan. So, mo man siya kuhaan. Click, then enter. Select solids and regions to subtract. So, ang kato mo kuha. So, click din mo, then enter. So, ma-check na niya mo through type ni mo render or shade mode. Shade mode. Check lang. So, kita na ibuslot. Okay.
Balik ka sa shade mode, balik nimo sa 2D wireframe. Next, akong buhaton, kanina sad, trim, erase, erase. So, para masayon, ari ko sa top view mo tanaw. Top view. XY. Then, region. So, i-check mo, highlight na siya. So, meaning, connected ang 4. So, next one, before na ako extrude, ako sa ning unahon na lang ang pikas. Extrude, trim. Erase. I-move sa akong circle. Region. Then, region. Para mo-connect niya ang mga lines. So, arc. Okay, then move. Okay. Ayun na ka sa 3D view. So, i-check mo ang height. Total height na niya, pila man. 75. Extrude. $75. Okay. Next kani, extrude 20 man 20. 20. So again, use subtract. Minus ha. Subtract from, so kaninda ko. Then enter. Na i-subtract. Enter. Okay. So, tanawon to nimo ang drawing, analyze nimo drawing, nani na siya porma guys. Move. Copy. Move. So makita nimo tulo ka parts akong gibuhat o niya, of course ako man gikapi kay pareho ra man ni sila. So makita nimo nga upat na siya ka parts. So para may mo siyang usa mo gamit ka og union nga command, ha? Union. Murag kuan ba? Union bank ba or electric fan? Union. Normal fan. Okay. Then select object. So i-select man mo tanan. So makita nimo connected siya tanan, then i-shade mode, observe nimo. Realistic. So mo na siya. Kung imo na siyang tan-awon sa top view, mo na siya porma. Kani mo ni. Of course, ang hidden line hindi na siya makita. Then tanaw nimo sa kuan sa other views. Ay, ayo lang dili lang kana lang left side view, tanawon to sa porma. So left side view. Right side view. Right side view. Oh. Okay, so i-check lang ang check ko ang drawing, ha? So, na mo i-question guys, masayo ni siya kaysa katong usa. Mas challenging to ang katong usa. So, na mo i-question, sayo na no. Wala ra, sir. Ha? Ang Wala. the only way nga maka-practice mo ma-improve imong kanang kuan ba? Practice ra gyud kay especially katong walay kuan lagi ES 081 katong manual drafting, wa mo ka drawing og isometric ba. So makatabang na siya, magtan-aw mo sa YouTube. So then, next week pa man ang final exam. Ug ang next week pa man i-submit ang plate number 8. Okay? Guys? Sir. Na mo question niya. Gusto Sir, na ko sir, i-stop. Oh, what's the question? Sir, ang pidit sir kay mao nang mausa sila